Grabe na dyan mo kong TV in tao. Dali, dali, di ay sige lang hilangay ko. Uy, Pwede ra ma. Kita ko nimo. Pwede ra man ta gani nga ang ima ato paliton kana lang ta tong kamuti. Ay, labi naman kulo ki. Mo ni pangalaan akong kulo. Man. Oh, oh siguro nang payag ni Lolo Tinoy. Na, natay na tan. Ah, may na na oh, na may dagang kulo. May tawa mo puta nang luto basig di na Agi. kalulutin eh. Ana, luta na ta na. Ano to, parang sure ba? Bay. Uy. Kanang mo nang payag ni Lolo Tinoy. Oh, kana mo na ped sa akong lolo. Oh, imo din na lolo di ay. Oh, ako nang lolo. Aw. Naare pud ka diha tigigaan. Wala ni bisita raw akong lolo kay anak mo akong mama ko nga giubo daw, gi-TV daw. TV. Oh, imo to akong bisita kay siyempre pinangga ba ako akong lolo ba yadi. Ako sa bisita. Aw, mausad nya kanang Kuha lagi palit amig kulo ba? Oh, mo de gada magsako de. Oh, palit og kulo. Palit og kulo. Ya daghan mo palit og kulo. Sa kasakon ta. Sako. Sako. Oh, Ya kasi masaka nga, wa may masaka dai akong lolo tiguang naman na. Ya okay ra kamo masaka na dito. Adi, adi sa kumusaka. Oy, aw. Depende sa tiguang. Lolo ni mo nga. Di na kasaka gi. Bubo naman na gi-TV na niya. Mo gay akong giari diri kay hina ni kay Gliok nasa payag sulod. Adto na ko ganina gibubo man to niya. So kay may pasakon. Kamo dali sakay kamo yung palit. na may kuhit. Ikaw saka. Ay, suwayan na namo kadto si Lolo Tinoy oy. Ah, sige sige, ato wala Ayan kara na. dito si lolo. Suwayan na namo kadto na. Ah, tara. Ara sa sulod. Tara. Sa mo itong mga tuhan na nga. Malit og kulo nga si lolo mo ni pasakon dapat sila may masaka kay ang tiguang din ang ipasakon galuoy ato gibubo to akong lolo. Ayo. Ayo. Lo. Ayo. Wow! Abay! Uy! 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 Usa ba dulo? Palit amig kulo lo. Kulo lo. Ha? Kulo? Oh. Ay, asa man kulo? Di kulo ba? Para lungagon. Aw, akong kulo. Oh, imong kulo. Ay, palit mo. Oh. Oh. Ay, wala problema na. Oy. Bila magsako yung paliton. Usa na no, usa na. Ay, usa. Oh. Ay, bayad-bayadan. Lo, unya ra may mo bayad, eh makakuha na me. Oh. Ay, Iphone man diha, diha na may mubayad. ama ko kailan ninyo. Kaya basi papuspusan na mo. Malayas na mo kanit mo bayad. Maya dilo, balik mami diri lo. Aw, sige, sige. Sige. Kasi, Wala, kulo. kuha kulo. Oh, ay, kuha na kulo. Buntis mo ko na yung asawa lo. Ha? Buntis. Oh. Uy, Ngala. uy, ayaw, ang bawal na matos kulo na ako. Mamatay ang kulo, anak. Pangalaan akong kulo. Ay, sige, pwede na ikaya mo kuha. Bilin mo sawa. Bilin ka din eh. Ah, ako. ako. Kuha dito may las. Ay, ay, Daghan na ha, Oh, daghan na. di di lang mo lang. Daghan, kuna lang sako. Kuna lang sako. Buntis na ka na eh. Oh, oh, lo naman lo. Ay, ito, suday. Ay, Ay, suday. ay lang kulo kay paabutan pa sa kong pares. Ay, ay, sabak lulo day. Oh, sabak. Sabak kulo eh. Luwa lagi kay kag kuan, imong atayron eh. Sabak ko kuno mo. Eh, sabak lulo na siya. Eh, ako masadahin do. Nag-inusara naman sa Ah, kulo. nagisara ko dai. Pwede na siya. Adi, ito na siyang kuha sa kulo day. Ay, sige, sige. Kuan ko sa kulo. Bana lo, sara ko go man kulo nga. Guwang naman ka. Saan na yung ako? Oh, sabi tao. Ay, ay, paabot na. Oh, paabot na ko diri lo. Ay, guwang oh. Ah, yate habuga man din eh. Sus. Nagtuo ko. Makabot ra na ako. Saan ni? Ala kalayo gani oy. Sus ako di jud ko musaka ani bahala na. Natruma na ko aning sakasaka. Kaya ako sus agi jud kong tagak. Ah, ako mubayad mo ko ani. Di siyempre si Lolo di mo kuha ani. Ah, balikon ko. Lolo kung pasako na ni oy. Day, imo ka day, oh. Ay, ikaw kag saging day. Eh, puso saging day. Ay, hello man na. Lo, Labis pa kayo day. Eh, virgin pa kini saging ah. ay di ko Puso kaon na eh. lo eh. Kuan ako kulo ko alo, di ko Ay, inahan ana. kulo mo ah. Oh, kulo ko oh. Maabot na sa dutong Paris ro, ganina lang sa Ay, district. Kulo, kulo. Asura si day, sabak lulo day. Ay, di lang kulo eh. Ano na kulo? Oy Lo. Oy, oy, Ah, Chloe, di mo ko kasaka berarti mahabuga. oy, oh, makasaka. Ay sus, way kuhit nya. Sus, di na jud ko musaka winana. Ay, pastila mo ra magbayot. Saka, oy, Di Camilo, sakto mi sa bayad. Ikay saka dito lo. oh. Ako ba sa kunin buong ko TV man kay ko. Wa man kay buot in taon nga pagkabata day. Ay, madapat ma-discourage ka day. May pa ako day. Kursunado pa ko. Wa pa ko TV. Ako ni siya kana. Ay sus nang hambog sa. Di namin ina mo barog. Kung sa di mo barugon. Ay sus lo, abi nimo lo, inana idara nimo, ubon lay gahi. Wa may kulo, wa may kulo lo. Di mo bayad. O problema sa mong bana diha, ha? Kung di siya musaka, kung ako'y pasako diha, mamatay ko, ana. Ay, pag, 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 pagtigbako ta mo noon. Nit pa sinuron ka. Ay, sus. Kami pa yung palit si Mukulo. Isuka ni tiklong. Pero, balik mo. Ay.